Hi everyone! Welcome back again to YouTube. Shut up! So for today's video, so ayan, na-order si Madam Josephine. Nag-mystery box pa rin siya. Uy, barato pa rin mystery box. Dami mo na barato ng mystery box. Dami nagsugi, dako siya na viral. Na, depende. Yeah. Depende na, basta mystery box. Basta mystery box, depende na. 10,000 na. So dara, isa man ang kuhan. Watch na, Rino. Good Pinay na na viral ni yan, Mate. padala na nagsbilya pa. Good na siya. Kay iningan ko na kay sa 8,000 ni good ni ang kanani ang promo ko. Prince ba? Lagi ni siya lagi. Dami na nagalino. Ayan. Dami bitaw. So i-boxa na to kay mag open na siya. So i-boxa na to. Kasi papa ko. Tag-dragong Kaya pinabayran sa kani siya 400. Oh, 490. Dili paka-paka, te. Tig pareha na to rilo ninyo manlubad. Paka-paka. Mao na jud na. Sabi, di sila na. Ang gara pagkapaka rin, oh. Mystery box na dito. Kung sa ka itong mystery box, no? Kalami, biya ito ko. Kailangan piligid siya. 10,000 sa pin. 10,000 ka. Tele ko noon to. Kuan man, papiltan man. Para atong sa mga artista po, mga mystery box sila. Bisa kung sa lisod, Colgate na lang. Isuod na sa taas, oh. Yan Babae ang na siguro mahako. ni. Lalaki. Ah, babae. Imo na yan si Phil. Sarap ka buok. Para, basta ko ah. Naglahi manig ko. Lahi sa gbihan. O magani ni andar. Di ka grab. Andar mo sa mga. Ang nailak. Hindi ka? Pak! Ay, yaw! 1-4. Ako ang nabayaran na. Dito iso, dito sila. Ito ka na. Pamunita. Naraaw. Oy. Kana, iso diya. Takbe. Wa ko ipabalit pasaw. Ah, isa na. Ito silo. Kani gino, pulbaan ko ani isod. Diyan sa isod, ani. Pulbaan ko ani yung mystery box. Gamay ra kayo. Yung mahal mo na siya. Mawala na na. Di ko ang pagani kung kuan ni ma'am. Di ra ba ko mo palit anak ma'am. Yan sige ang kuan mo ang deliver ng kuan ni. Nya pila man na, pag deliver mo ragdama na sa pagpalit. Pag deliver atra mas 105 nana raman. 540. Ya kana pila gud na yan nabayaran. 1,000 na pin. Kana mga item lang. 190. Oh, di ba? Di na nasa relo. Kaya kana mga reloan na mas mga Laki ko bayak. Nabayra to 500. Nya kana usara 490. Di da gyud na da shipping da po nasa kanang kuan. Da po nas presyo sa relo na nas mga 300 ka pin ng relo ha. Mas may tawag ka. Pwede yung piti-piti rin. Right, Daw, imong manok daw. Stiri. Tingali day. Ang dito anan si Di na ginadulong, oh. Oh, di ni si Usahay ang mystery box nindot biya po nagsod mo iPhone 12 Pro Max ka mga cellphone. Depende man na og kuan. Dagko man to nga karton ng mystery Luping box. ganyan karton, oh. Kwarta lagi ni. Na, Di mo na dapat siya guys, sa igbaw. mo Kapin, ay. Di man mo kuan og Kuha siguro ni kwarta. Kapin. Oh, drum ni ka box. Oh, lagi ha. Kasi nagkuan na siya pamislit sa baba. Nga na mystery box. Oh! Kanang box gini. Nagkuan-kuan po ka na mystery box sa Shopee pero wak nag-order. Peace, Mga barato raman. Dua ka buok. Pag mystery box mo di makakibaw mo sa suda na. Mystery box ang kwarta. Kay kuan man na, sagol man na kung sige pang suda na. Sudan ka ng kuan. 10,000 kay dako kong galipay. Sa sao naman gid na. 1,000 ka pin.